Okay, mahigala no, sa ko na ginaingon, may mudto na kanatong tanan, naghinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kabuntuhon, no? Labi na gayon sa itong mga kaigsunan ng mga kaparian, Lukop, Kabisayan, ug Mindanao. Ayan, no? Abi no, ato ding tibayaon ug may mudto mahigala, no? Ang ato ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaparian diya sa Sikihor. Uy, kumusta na akong mga igsuong kaparian din na pinanguluhan sa ato ang Episcopal Vicar din no, si Monsignor Larry Katubig, o nga manusab ang ato ang Vicar Foreign din no, si Monsignor Kining Ramon Doran, no, Monix, no, si Monsignor Larry, no. Kumusta na ako mga kaigsunan ng mga pare din no. Sa nahala, no, may bunto na kanatong tanan nga manusab si Father Rani Colina, Father Jerry Flores, Father J. Enriquez, so daghan pa mga kaparian din nga na-assign karon kursi, Father Leonard Tan, no. Uban pa nato nga mga igsuon nga mga kaparian nga anaa karon din ha. Of course, ang akong classmate dili gina mawala, no. Ang akong classmate si Padre Obing Masyon. Oy, kumusta na si Father Obing? Ang akong classmate usab si Father Dami Hiramis. Ug nga man usab si Padre Tonton Arnaiz, ang akong mga classmates sa Cebu, no. Si Father Joey Belsinya, Father Joseph Anore, Father Tingting ang Monsignor Tingting Angkahas, si Reverend Father Mario Atienza, si Prince Forever, no, si Father Rosdel Noel. Ako pong mahigala nga si Father Rone Rosaroso, si Father Ike Herrera, wala na to ana sa laing kalibutan mahigala. Ug nga manusab si Father Rom Narca. Kumusta na, no? Nga manusab si Father Glenn Vanson. Hala, no? Peter Necesario, kumusta na, no? Naghinaot kita manghigala nga anaa gyud kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon. Hala, no? Nahala, aray na tayo manghigala sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Ni adto nakalabay ang adlaw mahigala, ubay-ubay gyud ang mipirma sa Book of Condolences nga gibutang didto sa Papal Nunciature, no, dito sa Manila, no. Libuan ang mga nangadto dito mahigala og may perma sa Book of Condolences alang sa atong talahorong Santo Papa. Sa laing bahin mga higala, ang Vatican ni anunsyo nga magsugod karong Mayo 7 mauna ang pagsugod sa conclave nga pagatambungan sa mga kardinales aron ilahan ng pilion ang bag-o nga Santo Papa. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato nga mga pagpangalagad. Okay. Nahala, no, aray na tamang higala sa atong Saint of the Day. Ang Saint of the Day nato mga higala, bisag huway ng utana. Kumusta dahil daw nga ako ang kauban sa buhat, no? Si Brother Junes Manaba, no? Manay style ni Brother Junes, no? Mayingon siya nga, ang atong oras, bisag huway ng utana, mao punta, no? Ang ato ang Saint of the Day, bisag huway ng utana. Walay lain kung dili si Gondere sa atong listahan. April 30, mao si San Pio V, no? Saint Pius V, no? Kini si Saint Pius V, usa kini siya ka Santo Papa. And he implemented the provisions and doctrines of the Council of Trent, no? Established many seminaries and confraternity of Christian doctrine. Iyahapod nga matud pa gi-organisa ang simbahan aron malikayan ang mga pangabuso. Unya, he organized a shift who defeated the fleet, no? He organized the fleet who defeated the Turks in the Battle of Lepanto. Unya, deprived himself of many customary papal luxuries. No, sa katuday, nakabantay mo hingala katong Battle of Lepanto, nga mao'y nakaingod nga wala gyud mailog sa mga Muslim, no? Sa mga Muslim ang kining gitawag nato og Europe. Ang nag-organize ni adto mao si Pope Pius VII. Sa buhi pa siya, no? Nya nahimo siyang usa ka
santo, no? Kini si Saint Pius the fifth, the seventh, the fifth. Okay, no? Padayon ta mga higala. So atong pangayoon karon ang mga pangama ni Saint Pius the fifth alang usab sa malabot nga conclave alang sa atong pagpili sa mahal bago nga Santo Papa. Hala, no? May munto na kanatong tanan mga higala ng hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Abi na padayon ta mga higala, ara na kita sa atuang mga pagtulunan, no? Doon ay mga pagtulunan dere. Padre, salamat po na makasala bataan ng masuko ta. Makasala bataan na padre ka ng masuko ta, no? Unsaon makasala bata ni ana ang tubag ni ana depende sa imong pagkasuko. Kung unsay katarungan sa imong kasuko, no? But first, let us define what is anger. Anger is an emotion related to one's perception of having been offended or wronged and a tendency to undo that wrongdoing by retaliation. Kanang kasuko dahil ko na may gala, usa ka na ka-reaksyon sa atong emosyon nga nahitabo tungod sa atong pagtuo nga adunang gibutang diri kanato o kita mismo ang gipakasadan. Unya ang atoa usab nga natural nga reaksyon nga diin mo balos kita aron makurihan ang maong kasaypanan. So balusa nimo ba aron di na mo usog muna siya anger. Unya dunay duha ka klase sa kasuko, no? Doon na kita gitawag nato og passive anger, no? Man ato ning kinahanglang masayran mga higala kay aron matubag nato ning makasala bata mga higala kon masuko ta, no? First is atong i-identify kung unsa man kining mga klase sa kasuko, no? Number one is passive anger. Kana bang murag wala ray nahitabo ba? Saan na to na pag-ila? Evasiveness, turning your back in a crisis, avoiding conflict, not arguing back, or becoming phobic. Yan, no? Hato pa mo na passive anger. Nasuko ka, pero nitalikod ra ka. Aron walay samot. Noon niya, naapoy dispassion, cold shoulder attitude, substance abuse, and overeating, and over drinking, over sleeping, over eating, and substance abuse. No, muna yung mga passive anger mahigala, no, nga tungod sa imong kasuko, no, cold shoulder lang ka, murag wala ray na hitabo, pero mugamit ka og butang nga makadaot hinuon nimo unsa man mukaon kag maayo o baka matulog kag maayo. Kanang mukaon kag maayo mahigala makadaot man na o baka na matulog kag maayo makadaot sad na, no? So muna dispassion. Or maybe self-blame. Ang imong imbis nga imong i-blame ang imong kaugalingon, ang imong uban, ang imong kaugalingon mo imong gi-blame. Or secretive behavior, no? Nga tungod sa imong kasuko, imong libakon, no? Muna secretive behavior, no? Imong libakon ang tao nga nagpasakit kanimo, yung nakapasuko kanimo. Or maybe psychological manipulation, provoking people to aggression and sekreto na siya, no? Sa tupa tungod sa imong kasuko, imong i-provoke ang mga tao aron ang imong gikasukan ilang bukbukon. Muna siya passive anger, no? And expressed in many ways: evasiveness, dispassion, self-blame, secretive behavior, psychological manipulation, and aggression, no? Unya, doon na po tayo gitawag na itong aggressive anger. No? Kana bang agresibo kaayo nga kasuko? Sa may mga timailhan ni ana, bullying, no? Destructive behavior, mamua ka. No? Muna klaro na ginasala mahigala, no? Grandiosity, no? Kana bang imbis na akas kasuko tungod kay wala ka kapalit og auto, maingon ka nga kanang auto lay pulos na makamatay na mo na itong sore loser. Or heartfulness, physical violence, ikaw ra gyud pod bis mo kanang mo kuan sa imong kaugalingon. Or selfishness, threats, unjust blaming, unpredictability, and vengeance. Munay mga aggressive anger. Unya, unsa may mga cognitive effects ni ini mga higala.
cognitive effects. Risky decision, no? Kana bitong naakas kasuko unya magpasagan na lamang pug ka, risky na kaayo ang imong mga binuhatan, murag delikado na. Making people less trusting and slower to attributes good qualities to outsiders. Uy, dili na ka maong mo tanaw kung unsay maayo ug unsay dili, no? Na destroy family relationships and career, no? Unya ang coping strategies sa anger management, no, unsaon nato nga mapugna nato ang atong mga kasuko, no? Kini importante mahigala, no? Coping strategies. Number 1 is do something to understand and constructively resolve the issue, no? Kana gyung tan-awon gyud nimo kung unsa gyud mga hinungdan nining akong kasuko, unya maningkamot gyud ka nga mawala nang mao nimong kasuko. No? Number 2, kanang restructuring thoughts and belief, no? So imo gyud nga tan-awon kung unsay ngano ba ni siyang unsa man ning hitabuan niya, imong i-restructure ang imong mga pangunahuna. Na it is normal but it should be under control. It can create intense biological and psychological changes. Kung atong tan-awon sa kining, kung atong tan-awon mga higala sa Biblia, makapangutan na kita unsa man pa ikasulti sa Biblia manghigala kabahin ining kasuko, no? In your anger, do not sin. When you are on your beds, search your hearts and be silent, no? Sa ato pa gipabalo kita sa Salmo 44 versikulo 4 nga dili gyud nato tugutan nga ang mga kasuko nato mo'y makapakasala kanato. And number 2, refrain from anger and turn from wrath. Do not fret it leads only to evil. Yan, no? Ato pa kung imog yung tanawon, unsa man gidagway ning mga pakitabua, so ato yung paningkamutan nga makontrola gid nato ang atong kaugalingon. But it is only when we know what kind of anger do we have. No? Passive anger ba? Evasiveness, dispassion, self-blame, secretive behavior, psychological manipulation or aggression, or aggressive anger ba? Bullying, destructive, grandiosity, hurtfulness, selfishness, threats, unjust blaming, unpredictability, and vengeance. Kung ato yung sa ito pa na, ato yung tanawon kung unsang klase nga kasuko ning niya nato. And then, bantayan nimo nga ang atong mga kasuko usahay murag makapahimo nato og mga butang nga wala na nato maplano. Kanang makimo model muna bitaw nga dunay mo ingon manghigala nga kung anaa ka gani sa kasuko, ayaw gyud pagdesisyon. Do not make decisions when you are angry. Ayan, hulat-hulata gyud nga mo kana bitaw ang gitawag nato sa English og mo die down ang imuhang mga kasuko. No, die down ba? Ayaw gyud og decision kung anaa pa ka sa kasuko kay basin unya og magmahay ka brother. No, kanang ang cognitive effects nga grabe na gyud ang imong mga kasuko, maguba na ang imong family relationship and career, no? Ang imong kasuko mauna yung nahimong hinungdan nga naguba na ang imong pagkatao, no? Nya companies coping sa ang coping strategy mahigala niini mao nga kinahanglan nga imong yung sabtun kung unsa gyud tinubdan niya ang imong mga kasuko. Okay? Klaro, abi na balik-balik ka na to daw bang adlaw may higala ha kay medyo kapus-kapus jugos oras sa bang higala usaha man nato ani kadaghan man atong schedule ani so muna nga tungod kay kapus-kapus man ta namilit lang usa ko ha ug bang adlaw balik-balik ka nato ning kabahin sa kasuko kay dunay uban nga usahay ba mura og dili na kaayo pod maka desisyon og maayo kay sa ko nang ginaingon if you are angry na ka sa kasuko ayaw gyud og himong desisyon pahuwas-huwasa gid na nang imuhang alta presyon aron dili ka makasala. Okay, klaro? Okay. So din lang na kita kutob ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagahong sa danamahan anak Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.